2 Mga Hari 21. Si Manases nagpanuigon og 12 sa pagsugunyag hari sa Juda ug naghari siya sulod sa 55 ka tuig didto sa Jerusalem. Si Hafsiba mo'y iyang inahan. Gibuhat niya ang daotan atubangan sa Ginoo sama sa gibuhat sa kanasuran nga giabog sa Ginoo atubangan sa katawhan sa Israel. Gitukod niya pag-usab ang mga halaran sa mga Diyos-Diyos nga giguba sa iyang amahan nga si Ezekias ug nagpatindog siyag mga halaran alang kang Baal ug naghimog larawan sa Diyosa nga si Asera sama sa gibuhat ni Ahab nga hari sa Israel. Gisimba usab ni Manases ug gialagaran ang tanang langitnong binuhat. Nagbuhat pagayod siyag mga halaran diha gayud sa templo sa Ginoo, ang dapit nga gipasabot sa Ginoo sa iyang pag-ingon. Pasidunggan ko ang akong ngalan diha sa Jerusalem. Nagtukod usab siyag mga halaran alang sa tanang langitnong kabuhatan diha sa duha, kahawanan sa templo sa Ginoo. O gisunog niya ang iyang anak ingon nga halad, ug mituo siya sa mga tagna o salamangka ug sa mga tawong makahimo sa pagpakisulti sa mga espiritu. Daotan siya kaayo busa na suko ang Ginoo kaniya. Nagpahimo siya ginulit nga hulagway sa Diyosa nga si Asera ug kini iyang gibutang sa templo nga mo'y gipahinungdan sa Ginoo sa dihang miingon siya kang David ug sa iyang anak nga Solomon. Niining temploha ug dinhi sa Jerusalem nga akong gipili gikan sa tanang banay sa Israel. Pasidunggan ko ang akong ngalan hangtod sa kahangturan. Dili ko na gayud himuon nga maglatagaw pa ang Israel gikan niining yuta nga gihatag ko sa ilang katigulangan. Kung buhaton lamang nila ang gisugo ko kanila, ug tumano nila ang mga sugo sa akong alagad nga si Moises. Apan wala sila mamati o gipanguluhan sila ni Manases, pagbuhat ug labi pang daghang sala kaysa gibuhat sa kanasuran nga gilaglag na sa Ginoo atubangan sa katawhan sa Israel. Mingon ang Ginoo pinaagi sa iyang nga mga propeta, tungod kay gibuhat man ni Manases kining salawayong buhat o gihimon man niya ang mas ngilad pang mga buhat kaysa nahimo sa mga Kanaanhon nga una pa kaniya o giangin ang Juda aron makasala pinaagi sa pagsimba sa iyang mga Diyos-Diyos. Pahamtangan kog makalilisang nga katalagman ang Jerusalem ug ang Juda ug managingting ang dalunggan sa tanan nga makadungog niini. Silutan ko ang Jerusalem sama sa pagsilit ko sa Samaria ug kang Hari Ahab ug sa iyang mga kaliwat. Hinluan ko ang Jerusalem sama sa tao nga maghinlo og plato nga bali-balihon pagtrapo. Ug isalikway ko ang nahibilin sa akong katawhan ug itugyan ko sila sa ilang mga kaaway. Mahimo silang tukbunon ug ilugunon sa tanan nilang kaaway kay nagbuhat man silang daotan sa akong atubangan ug gipalagot nila ako sukad pagayod sa paggawa sa ilang katigulangan gikan sa Ehipto. Nalukop ang Jerusalem sa dugo sa daghang mga tawo nga gipamatay ni Manases, bisag walay sala. Wala pay labot niini ang iyang pag-angin sa Juda ngadto sa pagpakasala atubangan sa Ginoo. Ang ubang mga nabuhat ni Manases, lakip ang iyang mga sala na isulat sa kasaysayan sa mga hari sa Juda. Unya namatay si Manases o gilubong didto sa tanaman sa iyang palasyo sa Usa. Ang iyang anak nga si Amon mo'y mipuli kaniya paghari.
Si Amon nagpanaigon og 22 sa dihang misugod siya paghari sa Juda ug naghari siya sulod sa duha lamang ka tuig didto sa Jerusalem. Si Mesulemet nga anak ni Harus nga taga Jotba maoy iyang inahan. Daotan ang iyang kinabuhi atubangan sa Ginoo sama sa iyang amahan nga si Manases. Gisunod niya ang gibuhat sa iyang amahan o gialagaran niya ang mga Diyos nga gialagaran sa iyang amahan o gisimba niya sila. Gisalikway niya ang Ginoo ang Diyos sa iyang katigulangan o wala siya motuman sa mga sugo sa Ginoo. Unya gibudhian siya sa iyang mga opisyal o gipatay didto sa iyang palasyo. Apan gipamatay usab sa mga tawo ang tanan nga mial sa bato kang Hari Amon o si Josias nga iyang anak mo ay ilang gihimong hari puli kaniya. Ang tanang nabuhat ni Amon na hisulat sa kasaysayan sa mga hari sa Juda. Gilubong si Amon dito sa tanaman sa usa o ang iyang anak nga si Josias maoy mipuli kaniya paghari.